Sikap ay mga buhay, no? Pero, ano na lang, yan na, itong ginikanan. Ginikanan, tanga nagpadako sa aton. Nakabilog, no? Na, nakaya ganin nila. Okay, thank you, ma. Ano na, ma? Thank you, ma, sa kape, ma. Kape, ta? Mga ginawan ko na yung mas masarap yun. Alam mo naman ako, wala ka, ma. Ha? Oo. Lakas lang. Ako, wala mo ko gandom nga magmanggarano na. Kasi, importante nga, nakaon kita sa daw, 3 ka bisis. Kag, mayo lang ang nawas. Hindi ka lang balatian nun. Iwang lang nawas ko po healthy ni. Lapaw na sa kalendaryo, pero ka pisik-pisik ka rin mo. Amo niyo. So, nagabi man ko mong babae. Daw ay na ko, pero grabe man ko mong babae. Diba? Hindi mo tayo magpaperde sa mga gwapon. Hindi porket law ay ka. Hindi ka kabalang mong babae. Para nyo lang mabalaan, ha? Ang diskarte, wala na sa tsura. Para na sa diskarte, yang galaw-galaw, boobs. Ninja boobs, da. Amo na yan. Hindi porket ya law ay ka. Hindi ka kabalang mong babae. Wala kas lang kita. Hindi tulad ka porket nga gabakas kita. May ara na kita nga maayong sitwasyon. Ang pagbungas, ang pagbakas, sa ulihi pa ina. Hindi na sa una. Ay ang una nga pagbakdamo ka pa sila nga magyan. Pasakit, kapoy mga buhi. Mula galing ang bako, hindi na ko magdugang. Kapoy. Guys, gabay pang mga maayo at ngalawas. Batayan nyo guys ang mga i-upload ko next na mga video. Gabay pa nga may mga malipay. May malipay sa ating channel. Muna ba magilonggo, no? Magilonggo kasi kumbaga atong lugar. Pero gintry ko lang ito yung magtagalog kasi para sa akin doon mas damo ang mga may makaintindi. Damo ka bigay request sa magilonggo mo. Mga grupo ta, mga amigo ta.
Amo na subong ilang ginano, ginatutukan ano na oh. Ha? Ayos man? Ha? How do you feel? How you feeling? How's your feeling right now? Great. How's your feeling right now, guys? You okay? Okay na ba yun? Ano? Tayo? Are you happy? Kiss Papa. Kiss Papa first. You kiss Papa. You kiss Papa. Good luck, Papa. Kiss first. Ay. Uya, saan uya? Tumba, saan hindi ka doon? May iwa naman. Eh guys, mamako kami, ano yan?